ako si Elmer. Ti ka, mahal ko ikaw. Di ko makadawa taon nga, mahimo kayong inahan di, ako mo yamahan si mga anak. Mo ni tabo sa akong kinabuhi, gadi ako mahimo may kalimtan. Di lang kita ka mahimong sugtong. Kaya di ko gusto nga mahimo lang usas imong mga biktima. Bistado na kay ka din sa tong dapit, uy, kung unsa ka. Bisan kinsa nali imong uyabon. Pero human mo matilawing imong uyab, imo nang likayan. Grabe kay ka, uy. Basta pang mga bayot ay nga, gustong gamit nimo, imong daginuton. Kwarta man. Huh? Ang waro? Day. Promise, maluoy ka na ako. Undang likuan natin na bisyo. Basta sugtod ko niya. Promise, oh! Ang tinuod ba yan, no? Love masabta ka sa hilom, Elmer, pero madlok lagi ko, eh. Day, ay kadlok. Saling na ko nimo. Ikaw ang katapusang babae nga akong uyabon, ha? Mauna niya. Uyabon, gali. Wala sumpay. Kanang uyabon. Daghan pa ng sumpay. Mauna, katapos naman, uyabon. Ikaw ba? Promise? Promise, lagi na ako ni mo, Roy, na bidya sa ni mo. Sugtan lagi ko. Sugtan ako ba? Sige, isugot na ta ka. Yes! Uyabon na ta ka. Yes! Kiniba! Uyab na ta! Uyab na! Uyab na ta! Ang bakot si Tandari! Ay! Ay! Tinood ka, Gaulino? Lagi tinyo, lagi ko. Buta na ka na si Kuano ay Ilmir, ay. Suka na nga, nagkauyab mo. Wala gina sa mulingig lang babae. Basta ka na ikaw na. Di na siya matagan na ako. Hindi ka mulingig. Tinood? Wala nakatilaw manggit ka anak niya ka, no? Oy! Ikaw nakatilaw na ka na, ha? Nakatilaw ka? Oh. Usa ka si mana naman mong uyab. Nakatilaw ka na niya. Wak pagaw. Natilawan ka na. Wak pagani. Awa di ito. Pero kayong Domingo, mag-date man ikaw. Agoy! Muna. I-ready ang imuhagaw, ha? I-ready ka nun ay. Kay dako ba'y na siya og taas mo kaayo ang iya. Gaulino? Ikaw. Etos motel. Ber. Harap litin mo, Bero. Tanan eh. Sino na mo? Elmer, uy, madlok manggit ko, eh. Basig, imo na lang niya kung bayaan ikaw, man. Sigbalik. Ha? Sigbalik ang istorya. Dali na. Promise lagi. Balik sa sige, promise na eh. Sige na ako na to. Sige, wait, tanan na. Naog na tanan. Lumiyagin na naman. Wow. Tampis ang naghiyang ko. Gamay kay gingi. Ang ganilo ka na. Gimok ko. Ang galawi. Saan yun yung mga nagimok mo? Ana ay. Wow. Ana. Kanindot ko lang. Ay, grabe, ha? Aray! Maudeng mo pilit ang mga babae ni mo, hastang mga payot. Kadok ko ano, uy. Taas ko yan sa. Oo, taas, makahadlok. Mahadlok dito. Para di ka mahadlok. Taas mo ganyan. Ang ka niya. Anya, dayon, magunsa ko. Dayon, ani? Inani? Siyat ko niya, ha? Sige ko na. Oh, lihay! Nakali, lihay, gihapon ko. Lihay ni ka. Sige, diha lang gid ka, kasyat baka. Sige ko na, paghihapon. Layo, asa doon, di ka botay. Mangupot, maniguro naman, Mutsa! Tinuod gyud di ay nga buutan na siya. Og diha gyud si ani mo nagbinuutan nak. Ma. Ay, buutan na si Elmer. Wa na mamapay. May trabaho nagtarong para makatigom aron makasalmi.
Kay di ko na siya gusto magpabilin lang mi nga mag-live-in. Nya wa makasal. Ay, Oh, say hahay. Mura ka manuog na guol nga naman. tuig na mi kapin ma, pero wa pagit ko mamaptos. Taas man ka tang iya. Ay, kinsa man kay may diferensya namo, no? Uy, halaka, aguroy. Sa kababayador ka ni Adtos imong kalibin o kagrabe mo gamit mog mga bayot. Halaka, di ka nga naapektuhan ng iyang pagkalalaki o di na siya makahatag og anak. Ma, Pagkabati, rabaan ning pagpuyo nga way anak. Ipa-check up na si Elmer, oy. oh ma, ako siyang ingnon, anak. Dito mahimo, uy nga, dili ko makabato ng anak. Sukad sa gamay pa ko, nangandoy na bayagit ko. Nga kung maminyo ko, magpaanak gid ko og daghan. Unya, huwag yun rin noon bisag usa. Kana mo'y dili gid ko musugot, ma. Anak. Liko lang diya sa skina, driver. Ayaw ka, doktor, ang ginuulpan. Tigil ko kung ko makanak. Sutihan ka na ko suwin na ni. Bida, gusto mag-uul siya, eh. Kung siya ingnon nga, wag yun matiming nga, nasigat sabak siya sa kuha, bisag taas kayo. Ay, ito, eh. Ako mauberyos ka tao sa magbayo kayo. Yan nila ko isulting ruina. Dito di ka gikan sa doktor? O wa kay diferensya sa imong pagkalalaki? O day, dito ko matos doktor, basin ko no og nani mong apan. Ha? Pero wa man ko'y palta sa akong binuwan nga sakit. Ako kung mauna, ingnon lang tika nga magpaabot na taon ka, magsabak taon ka taon. May sulti si doktor nga, basin lang palang tawag matimingan, ba timing ko no. Paabot lang ko no nga, ihatag ko no sa Ginoo taon, basin timingan. Ay, gusto na ba gitunta ko mamaptos ta? Gusto kong makakita sa akong liwat. Day, ruina. Mo ni resulta sa imong pagpahiling og doktor? Nga di ka na makaanak bay? Yes, bay. O guwan nimo sultis tinuod si Rowena? O bay, di ko gusto nga mag-uol siya. Ang Inom sa bay. ah, Parang mabog ko. Ako na siyang gingan bay nga makanak yun ko no mi. Wapa lang yun ko no timingi. Unsa man. Siya na ni mo. kun mao. Ako ang Bay, anak. birahi ako asawa. Birahi. Ay lang bay, ay lang. Padidi. Mga bantay ko daw. Patapasahan ko anak. Ako ang mubira. Dili gyud day siya makaanak. O, iyarang kilimod ako. Kuan day. Kana tungod kay di siya gusto nga mag-uol ka. Pero gusto kong makaanak, Douglas. Gusto ko nga makakita sa akong liwat. Pues day, ako. Ha? Ako'y mo pa anak nimo. Ikaw, sayod mong ka nga. Dako kay gusto nimo ba? Papan si Bay Elim na yun ang imong gisugot. Sige na day, Rowena. Sugtak mo. Aron makabaton na yung tag-anak. Sige na day. Hatag anak din. Okay, hatag. Pantagit ang baog sa ka. Kasi isang ka makaanak ka. Wala ka babae ako napaangkan dahil kung ba ang gusto nila. Ikaw ang gusto ko. Douglas! Douglas! Bita, ibuhat mo na ni mo. Yung mahal mo tadi kakayo. Pasaylo ako dong pero niamap to sa mangko sa anak ni Douglas. Mau magbuhag na lang ta. Siya may amahan, ani. At ako mapagkasal niya. Sa bahay, pag-amigo. Ako pa siging na nga. Birahi ako sa igo-igo pa sa digo-digo. Nangyayari gito ko ang babae nga mahal ako ngayon. Bantay ka ako! Ayaw ba? Mohangyo ko ni mo. Ayaw lang intaw siya hilapti.
Di ko gusto nga may daotang mahitabo sa lalaki nga mao'y amahan sa akong anak, Elmer. Manuoy ka. Ayaw pagbuhat og daotan nga to ni Douglas. Siluan na lang gud ming duha, Elmer, nga nakapasakit minimo. Sige. Ihatang lang na ko ninyo ang kagawasan nyo niya. Ibang malipayon mo. Pasailoon ko mo sa inyong gibuhat nga pagpakasa din ako. Kaya may nabasa na ko sa Biblia, day. Kasi lagi ang sa higugma ang makamakasa. Birahan sa taga ko, sabi. Last na lang, ha? Lastly. Birahan ka. Stand up lang, stand up. Ano? Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Nagsaan ng takan ni? Gibasay lang ito mo. Kalamihan. Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Naghila ka ng pagkilooy tao suwi na taon. Hindi lang nakipadayon pagbuhat o doon. So laki nga mo yamahan siyang gisabak taon. Pero birahan siya ginagukausa. Usa lang. Talay na ko kanak. Nya gihatag na ako ang kagawasan nila nga magmalipayon sila uban sa maabot nilang anak. Mga mga kasama ang kaagi ni Elmer, dinining tulumanon. What's the style? Ihatagan na lang og kagawasan nga magmalipayon sila style.